Dalagon ang Dios ning matahom na usab nga kabuntagon, mayong adlaw kaninyong tanan, akong mga hinigugmang igsuon sa Ginoo ug mga higala. Ano usab ang inyong ubos nga igsuon, ang alagad sa Dios ang magwawali ug ano usab kita karon aron sa pagtuon sa mga pulong sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Praise God. Ug ang ato karon nga tun-an mga igsuon kini ang sulat ni Apostol Juan sa 1 kapitulo 15 bersikulo 1 paingon sa 17. Nagulahan kini mga igsoon, si Jesus ang tinuod tanom nga paras. Praise God. Akong pagabasahon mga igsoon. 1 kapitulo 15 bersikulo 1. Ako mao ang tinuod nga tanom nga paras ug ang akong amahan mao ang tigalima. Ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon ug ang tanang sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga gawas ko magpabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas ko magpabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga, ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungag daghan kay gawas kanako wala gid kumoy arang mahimo. Ang tawo nga dili magapabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga ug malaya. Ug ang mga sanga pamuniton ug igait sa ngadto sa kalayo ug mga sunog sila. Kung kamo pabilin kanako ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo, pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto ug kini pagabuhaton alang kaninyo. Ang akong amahan mapasidunggan sa diha nga mamunga kamong daghan ug nga sa ingon panghimatud-an nga kamo akong mga tinunan. Sama sa paghigugma kanako sa amahan, ako sa ingon nahigugma kaninyo. Pabilin kamo diha sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan o nagapabilin ako diha siyang gugma. Kining mga butang nga gisulti ko kaninyo aron nga ang akong kalipay magapabilin diha kaninyo ug ang inyong kalipay mamahigpit. Mao kini ang akong sugo nga kinahanglan mahigumay kamo ang usag-usa sama sa akong paghigugma kaninyo. Walay bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini nga ang usa ka tawo magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mga higala. Kamo mga higala nako kon magatuman kamo sa akong isugo kaninyo. Dili ko na kamo ngannan nga mga ulipon kay ang ulipon dili masayod sa ginabuhat sa iyang agalon. Apan gianan ko kamo nga mga higala kay ang tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan kini gipahibalo ko man kaninyo. Kamo wala magpili kanako, hinanawa ako mao nagpili kaninyo. Og nagtudlo kaninyo aron nga magapanglakaw kamo og managpamunga og magalungtad ang inyong bunga. Aron nga pinaagi sa kong ngalan, igahatag kaninyo sa amahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon. Ang akong sugo kaninyo mao kini, ang kinahanglan mahigumay kamo ang usag-usa. Praise God, dalagon ng Diyos may igsoon siya mga pulong. Dinhi may igsoon sa atong gibasa sulat ni Apostol Juan sa 1 kapitulo 15. Din may igsoon kini nagisgot mahitungod sa atong Ginoong Hesus nga siya ang tinuod nga tanom nga paras. Matupad din may igsoon. Akong magkabasahon pagbalik 1:15 bersikulo 1. Ako mao ang tinuod nga tanom nga paras ug ang akong amahan mao ang tigalima. Praise God. Matupa sa atong Ginoong Hesus, sa atong Ginoong Hesukristo nga ako mao ang tinuod nga tanom nga paras. Siya ang tanom, no? Siya ang punuan may igsoon sa paras. Ug ang akong amahan mao ang tigalima. Ang Dios may igsoon matupa sa atong Ginoong Hesus ang akong amahan mao ang tigalima.
mao ang magaatiman, no? Mao ang naga pamuhat sa pag paggalam no, o pag-atiman maigsoon. Hallelujah man to pamigsoon. Ang akong amahan mao ang tig-alima, no? Pag-atiman maigsoon sa paras nga mao ang atong Ginoong Kristo. Bersikulo 2, ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon. Ug ang tanan sanga nga mamunga kini iyang paghinluan aron mamungag labi pang daghan. Dinhi migsoon sa bersikulo 2, gihulag-oy dinhi migsoon kung unsa maigsoon ang pag-atiman sa tig-alima sa tanom sa paras o sa usa ka kahoy o prutas maigsoon. Nga mato pa ang tanang sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon. So dinhi migsoon gipakita ang kini migsoon ang pagkuha maigsoon sa sanga nga dili mangunod, no? Kini ang pruning sistema. Ug mato pa ang tanang sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag lami pang daghan. So katusad ang sanga maigsoon sa tanom nga adunay mga unod, adunay mga bunga, kini usab maigsoon pagahinluan, no? Kuhaon ang mga dahon nga mga daot, no? Unsa ba maigsoon ang mga diferensya sa maong sanga maigsoon ang mahimo nga makapakunhod sa iyang bunga, kinahanglan nga pagahinluan maigsoon. Bersikulo 3, kamo nanghinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Ato pa maigsoon sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinun-an, kamo nanghinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. So ang pulong sa Dios maigsoon mao ang gigamit sa Dios sa pagpanghinlo maigsoon sa matag usa sa iyang mga tinun-an maigsoon sa ilang mga kinabuhi. Mangon usab kanato maigsoon, ang pulong sa Dios maigsoon mo kini ang gamit sa Dios sa pagpanghinlo kanato maigsoon. Pinaagi sa mga pulong sa Dios diha kita mamahinlo maigsoon sa atong mga kalapasan. Okay, pinaagi sa pulong sa Dios diha kita mahibalo o masayra nato maigsoon ang tanantang angay nato nga pagabuhaton sa atong pagpangalagad kaniya. Usa nga kung aduna may mga butang, unsa man ang mga pagkulang maigsoon, diha nato mahibaluan maigsoon diha sa mga pulong sa Dios, diha sa iyang ginasulti maigsoon sa iyang mga pulong diha sa balaang kasulatan. Bersikulo 4, pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyang kaugalingon dili makabunga. Gawas ko magpabilin kini sa tanom. Sayon usab kamo dili makapamunga gawas ko magpabilin kamo kanako. Ato pamigsoon sa atong Ginoong Hesus sa iyang matinun-an nga pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo. So kinahanglan nga adunay pakig-usa maigsoon diha sa Dios ug sa iyang mga tinun-an. Hallelujah. Kaya mato pa maigsoon, maingon nga ang sanga sa iyang kaugalingon dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa tanom. Hallelujah. Iyang gisulti maigsoon nga ang sanga kung wala na maigsoon, dili magapabilin diha sa punuan sa tanom, dili gid maigsoon siya makabunga, no? Ang mahitabo maigsoon nga ang sanga nga mabulag gikan sa
punuan may igsoon. Mamatay ka na may igsoon. Hallelujah. Malaya, no? Mato pa sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas kung magpabilin kamo kanako. Praise God. Maingon man sa may igsoon diha sa sistema sa atong pagpangalagad di sa Ginoo may igsoon. Sama sa mga tinun-an sa atong Ginoo nga iyang gisultihan sila at kinahanglan makapabilin sila may igsoon sa tanom aron nga sila makapamunga kay kung sila dili magapabilin sa tanom dili sila maigsoon makapamunga mao man usab sa ato nga kahimtang maigsoon sa ato karon nga unsa ang atong pagtuo di sa Ginoo, unsa ang atong pagpangalagad diha sa Dios maigsoon. Nagaagad maigsoon kung kita maigsoon. Magapadayon gayud maigsoon. Hallelujah. Diya sa atong pagtuo kaniya maigsoon. Kung kita magpadayon sa atong pagtuo, makabunga kini maigsoon diya sa espirituhanong bunga maigsoon. Samtang magapadayon kita sa atong pagtuo, samtang magapadayon kita maigsoon pag kupot no diha maigsoon. Anaa kita maigsoon sa punuan nga mao ang atong Ginoong Kristo. Sama sa iyang matinunan sa mga apostoles, mato pa sila maigsoon gipakasama nga sila ang sanga no. Ang atong Ginoong Kristo siya ang tanom, siya ang punuan sa paras maigsoon. Maingon man usab kita karon nga mga katawhan sa Dios, kita ang iyang iglesia, kita ang iyang mga anak, kitang tanan nga mga linuwas maigsoon. Kita maigsoon, naisama maigsoon sa sanga nga anaa maigsoon, nakatapot maigsoon sa punuan nga mao ang tanom maigsoon ang atong Ginoong Kristo. Ako mao ang tanom nga paras matupa sa atong Ginoong Hesus. Kamo mao ang mga sanga. So klaro maigsoon. Ako mao ang tanom nga paras, ako ang punuan nga paras. Kamo mao ang mga sanga. Kita maigsoon ang iyang mga apostoles o kita karon usab nga mga linwas, kita nga mga Kristohanon, kita maigsoon ang iyang mga sanga. Ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungog daghan. Kay gawas kanako wala gyud ko mo arang mahimo. Praise God, hallelujah. Mato pa ang magapabilin kanako, ang magapabilin diya sa atong Ginoong Kristo, magapabilin diya siyang pagtuo, magapabilin diya sa pagpangalagad kaniya. Ato pa kang kinsa magapabilin ako, ang Dios usab maigsoon. Ang Espiritu sa atong Ginoong Kristo magapabilin usab maigsoon kaniya, magapabilin usab kanato kung kita magapabilin diya kaniya. Mao siya ang magapamungag daghan. So mo lamang kana maigsoon ang paagi nga kita makapadayon makapamunga diha sa espirituhanong bunga sa atong pagpangalagad, sa atong pagtuo diha sa atong Ginoong Kristo kung kita padayon nga magapabilin maigsoon kaniya. O siya usab magapabilin kanato. So adunay atong pakigiusa no. Hallelujah. Nahiusa kita diha kaniya maigsoon sa atong Ginoong Kristo. Diin nga ang atong kinabuhi nga espirituhanon anaa maigsoon naka gunit maigsoon, hallelujah, nakatapot maigsoon, hallelujah, sa atong Ginoong Kristo. Kaya mato pa kay gawas kanako wala gyud kamoy arang mahimo. Kay gawas sa Dios maigsoon, gawas sa atong Ginoong Kristo. Wala gid kita mahimo maigsoon sa atong kaugalingon kahimuan. Unsa man ang atong pagabuhaton diya sa atong pagpangalagad kung ang usa ka tawo maigsoon magaingon siya maigsoon nga nangalagad siya sa Dios apan di ay maigsoon wala na siya maigsoon magapabilin pinaagi siyang pagtuo. Hallelujah. Kaya ang pagtuo nga bulag sa binuhatan patay man matugpa sa pulong sa Dios. Kung moingon kita maigsoon nga kita adunay pagtuo, kita anaa diya sa Ginoo, anaa kita sa Dios, usa kita ka Kristohanon apan walay binuhatan nga makita kanato maigsoon. Walay resulta
nga makita maigsoon ang kinabuhi sa atong Ginoong Kristo dinhi kanato, wala gid kitay mahimo maigsoon. Hallelujah. Kay gawas kanako wala gyud kamoy arang mahimo. So diha lamang maigsoon sa atong Dios maigsoon ang tanan ta kahimuan maigsoon. Diha lamang sa atong Ginoong Kristo ang tanan natong kalampusan, tanang kadaugan maigsoon sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad. Bersikulo 6, ang tawo nga dili magapabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga ug malaya. Ato pa, ang tao, ang usa ka Kristohanon, usa ka magtotoo maigsoon, nga dili magpabilin sa Dios maigsoon, dili ato pa, ang tao nga dili magpabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga ug malaya. O sama sa sanga, no? Kung ang sanga maigsoon putol gikan maigsoon sa punuan, hallelujah. So ang mahitabo maigsoon nga igasalibay na lang siya maigsoon sama sa sanga ug malaya. So kung ang usa ka tawo, usa ka magtotoo maigsoon, mahimulag na diya sa Dios maigsoon, mahimulag na siyang pagpangalagad diya sa Ginoo sa unsa ka nga paagi maigsoon, sa diha baka siya magahimo og pagpakasala o mubiya siya maigsoon, motalikod siya maigsoon sa iyang pagtuo sa Dios. Hallelujah. Ug nga ang usa maigsoon nga makapahimulag gikan sa Dios, walay lain maigsoon, mao ra gyud ang sala maigsoon. Hallelujah. Ang makapahimulag sa tawo ug sa Dios maigsoon, mao gid kini ang sala. Busa nga kung ang usa ka tawo magpakasala maigsoon, mao kana ang panahon nga siya maigsoon mahimulag sa Dios. Ug mato pa, ang tawo nga dili magapabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga ug malaya. So sama sa sanga nga mabulag maigsoon, maputol gikan maigsoon sa punuan sa tanom, sama sa sanga ug malaya, malaya gid siya maigsoon. Ug ang mga sanga pamuniton og higit sa ngadto sa kalayo ug mga sunog sila. Ug ang mga sanga sa kahoy maigsoon nga maputol sa diha nga makita kini maigsoon nga mga laya, mato pa og ang sanga pamuniton og higait sa ngadto sa kalayo ug mga sunog sila. Sama usab maigsoon sa tawo maigsoon nga mahimulag gikan sa Dios maigsoon, gikan sa pagtuo, mahimulag sa iyang pagpangalagad, mao na maigsoon ang iyang pagkamatay sa iyang pagtuo. Ug kung wala nay pagtuo ang tao maigsoon, ana siya maigsoon sa kahimtang sa kasalanan, sa pagpakasala, pagkahimulag sa Dios, dayag na lang maigsoon nga sama siya sa sanga nga pagapuniton nga sanga nga nalaya og igait sa ngadto sa kalayo. Mao man sab ang magtotoo, ang usa ka Kristohanon, kung siya maigsoon mobiya na sa Dios sa iyang pagtuo, siya magpakasala na maigsoon, siya sab igait siya igabandod usab ngadto sa minaw nga kalayo nga mao ang impierno. Bersikulo 7, kung kamo pabilin kanako ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo, pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto, ug kini pagabuhaton alang kaninyo. Ato pa sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, kung kamo pabilin kanako ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo, mao kini maigsoon ang paagi diin nga kita makapabilin sa Dios usab. Nga mao kini ang gisulti sa Dios, kung kamo pabilin kanako ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo. Kung ang pulong sa Dios ang sulti sa atong Ginoong Hesus, kanunay anaa kanato maigsoon, mao kana maigsoon nga kita makapabilin diha kaniya. Kung dili na kita maigsoon makadawat maigsoon sa iyang mga pulong, kung dili kita maminaw sa iyang isulti kanato maigsoon, wala na diha kita maigsoon makapabilin kaniya. Ingon usab niya na ang mga tao maigsoon, kung ang mga
katawhan dili na may igsoon magapatalinghob sa mga pulong sa Dios. Natural na lamang igsoon, wala na sila makapabilin diya may igsoon sa Ginoo, diya sa pagtuo. Maingon usab sa matag usa kanato, kung kita dili na magpabilin diya sa sulti sa Ginoo, sa iyang mga pulong, sa iyang pulong diya sa balaang kasulatan, wala na kanato maigsoon, kita wala na makapabilin kaniya. Apan kung kita maigsoon padayon maigsoon nagapabilin diya sa iyang mga pulong, diya sa iyang mga sulti, siya usab padayon usab nga nagapabilin kanato maigsoon, pinaagi siyang mga pulong. Kaya iyang pulong maigsoon mao man kini maigsoon ang espiritu ug kinabuhi, mao kini ang naghatag kanato kinabuhi maigsoon nga espirituhanon diya sa atong pagtuo. Kung wala ang pulong sa Dios, wala ang iyang mga sulti kanato maigsoon sa espirituhanon maigsoon, mamatay ang atong pagtuo. Busa ang atong kinabuhi anaa maigsoon, ang atong espirituhanong kinabuhi anaa diha maigsoon sa pagpabilin kanunay maigsoon sa mga pulong sa Dios. Kung mato pa maigsoon sa atong Ginoo, kung kamo pabilin kanako nga akong mga sulti pabilin kaniyo, pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto og kini pagabuhaton alang kaninyo. Praise God, hallelujah. Diha maigsoon sa atong pagpabilin sa Dios, diya sa pagpabilin sa iyang mga pulong kanato maigsoon kita nakapabilin kaniya, mato pa maigsoon makapangayo kita bisan unsa nga atong gusto. Hallelujah. Kung unsa man ang kabubuton sa Dios, nga mga butang usab nga ikaayo alang kanato maigsoon, sa diha nga mangayo kita maigsoon, kini usab maigsoon atong madawat ug matupa og kini pagabuhaton alang kaninyo. So kung kita magapabilin kaniya maigsoon, magapabilin ang iyang sulti kanato, matupa pangayo kung bisan unsa nga inyong gusto og kini pagabuhaton alang kaninyo. Kini mo atong madawat maigsoon. Hallelujah. Ang mga butang atong pangayoon kaniya. Unsa man ang atong gusto maigsoon, iya usab nga kahimutan. Ang akong amahan mapasilunggan sa diha nga mamunga kamo daghan, bersikulo 8. O nga sa ingon panghimatud-an nga kamo akong mga tinunan. Praise God. Ang Dios maigsoon matupang akong amahan mapasilunggan sa diha nga mamunga kamo daghan. So sa diha nga kita maigsoon sa espirituhanon usab magapamunga maigsoon diha sa atong pagpangalagad, diha sa atong pagtuo, sa espirituhanon nga bahin maigsoon. Hallelujah. Kita pamunga diha sa pagpadayon sa pagtuo, padayon sa pagpabilin maigsoon sa mga sulti sa Dios. Kita maigsoon ato pa magkapamunga og daghan ug nasaingon panghimatud-an nga kamo akong mga tinunan. Sa diha nga mamunga kita sa mga espirituhanong mga bunga sa atong pagtuo, diya sa atong pagpangalagad, mato pa kita panghimatud-an nga kita mga tinun-an sa Dios maigsoon. Hallelujah. Kita nga mga Kristohanon. Bersikulo 9, sama sa paghigugma kanako sa amahan, ako sa ingon nahigugma kaninyo. Pabilin kamo diya sa akong gugma. Mato pa sa atong Ginoong Hesus, sama sa paghigugma sa akong amahan, nga diin maigsoon ang Dios maigsoon. Ang Dios nga amahan nagapuyo maigsoon diha sa atong Ginoong Hesus. Ang diin siya maigsoon, hallelujah. Mato pa ang atong Ginoo, ako sa ingon nahigugma kaninyo. Mao man yung masabing so mao man usab ang atong Ginoong Hesus sa diha nga siya nahigugma kanato maigsoon, siya nagapabilin kanato pinaagi siyang Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod nato. Mato pa pabilin kamo diha sa akong gugma. Mato pa sa atong Ginoong Hesus, pabilin kamo diha sa akong gugma. Ang gugma sa Dios mao ang iyang kaluoy, ang iyang grasya. Hallelujah. Nga kanunay maigsoon atong nasinati sa atong mga kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Ang atong nabatunan ang paghigugma sa Dios kanato maigsoon sa diha nga kitang iyang giluwas maigsoon. Hallelujah. Sa diha nga kita karon anaa sa padayon nga pagtuo ug pagpangalagad kaniya.
Bersikulo 10, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Hallelujah, mo kinimigsoon ang pulong sa Dios nga kung tumano ninyo ang akong mga sugo, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, tumano nato ang iyang mga pulong diya sa balaang kasulatan, ato pa magapabilin kamo sa akong gugma. So nakapabilin kita maigsoon diya sa gugma sa Dios. Nakapabilin kita diya sa iyang grasya, sa iyang kaluoy. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan o nagapabilin ako diha siyang gugma. Praise God. Matupad sa atong Ginoong Kristo. Bersikulo 11. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo aron ang akong kalipay magapabilin diha kaninyo. Praise God. Hallelujah. Ug ang inyong kalipay mamahingpit. Praise God. Matupad sa atong Ginoong Hesus kini ang gisulti siyang mga tinun-an, siyang mga apostoles o bisan pa kanato nga kining mga butanga gisulti ko kanyo aron ang akong kalipay magapabilin diha kaninyo. Praise God, hallelujah. Sa diha nga gisulti sa Dios ang iyang pahigugma sa iyang mga tinun-an, ang iyang pahigugma sa iyang mga katawhan kanatong tanan maigsoon. Hallelujah. Iyang gisulting kung unsa ang iyang kinabuhi nga diin kita usab maigsoon buhi usab nga siya ang tanom, siya ang punuan, kita ang mga sanga sa tanom nga paras nga mao ang atong Ginoong Kristo nga matupa nga diin kita giatiman maigsoon. Hallelujah. Sa Dios nga amahan, no? Giatiman kita sa atong Dios. Diin nga kita nakapamunga maigsoon sa mga espirituhanong bunga o nga diin atong pahimuslan ang grasya sa Dios, ang kaluoy sa Dios. O siya usab nagsugo kanato nga kung kita magapabilin kaniya, magapabilin ang iyang mga pulong ani kanato, magkapangayo kita bisan unsa nga atong gusto ug kini iyang pagabuhaton alang kanato. Praise God. Hallelujah. Bersikulo 12, mao kini ang akong sugo nga kinahanglan maghigugmay kamo ang usab-usa sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao kini migsoon hallelujah ang pulong sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan manghigugmaay sila migsoon ang usab-usa sama siyang paghigugma kanila. Maingon usab maigsoon kita usab maghigugmaay matag usa sa atong isig kaigsoon diya sa Ginoo, diya sa pagtuo sama sa paghigugma kanato sa atong Dios maigsoon sa atong Ginoong Kristo. Bersikulo 13. Wala bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini nga ang usa ka tawo magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mahigala. Praise God, hallelujah. Matupad sa atong Ginoong Hesus wala bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini nga ang usa ka tawo magahalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mahigala. So wala pa maigsoon. Walay mulabaw no sa gibuhat maigsoon sa atong Ginoong Kristo. Nga matupa walay mulabaw nga ang usa ka tawo maghalad siyang kinabuhi. Nga ato lamang Ginoong Kristo maigsoon siya ang una nga nagahalad siyang kinabuhi maigsoon alang kanatong tanan nga iyang mga katawhan nga gitawag nga iyang mga higala maigsoon. Iyang mga linwas maigsoon. Siya naghalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay alang kanato bisan sa atong pagkamakasala aron nga matubos kita niya maigsoon mapasaylo ang atong mga sala sa Dios. Pinaagi siya ang pagpakamatay dito sa krus maigsoon. Siya ang halad sa pagpasiguli alang kanato ngadto sa Dios maigsoon. Hallelujah. Aron kita mahimong matarong maigsoon tungod sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo maigsoon dito sa krus aron sa pagtubos kanatong iyang mga tinuwas og iyang mga katawhan. Bersikulo 14, kamo mga higala nako kung magatuman kamo sa akong isugo kaninyo. Praise God, hallelujah. Matupad din maigsoon sa atong Ginoong Hesus iyang mga tinun-an kamo mga higala nako kung magatuman kamo sa akong isugo kaninyo. Kita usab maigsoon, kita nga mga katawhan sa Dios, kita mga higala niya maigsoon kung kita magatuman sa iyang mga sugo maigsoon. Hallelujah.
dito sa 1:14 nagasulti ang atong Ginoong Hesus usab may gisoon kung kamo nahigugma kanako inyong pagatumanon ng akong mga sugo sa 1:14 bersikulo 15 no mo sab ang pulong si Dios mismo sa iyang mga tinun-an kung kamo nahigugma kanako inyong pagatumanon ng akong mga sugo dinhi migsuon kamo mga higala nako kung magatuman kamo sa isugo ko kaninyo. So diha kita may mahimo migsuon nga higala sa Dios. Hallelujah. Mahimo nga tinun-an sa Dios migsuon. Kung kita migsuon magatuman sa iyang mga sugo. Bersikulo 15, dili ko na kamo nganlan nga mga ulipon, kay ang ulipon dili masayod sa gibuhat siyang galon. Apan ginganlan ko kamo nga mga higala, kay ang tanan nga nadungog ko gikan sa amahan, akong amahan, kini gipahibalo ko man kaninyo. Praise God, hallelujah. Mato pa, dili ko kamo nganlan nga mga ulipon, kay ang ulipon dili masayod sa ginabuhat siyang galon. Apan ginganlan ko kamo nga mga higala, kay ang tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan, kini gipahibalo ko man kaninyo. Mato pa migsuon, kita ginganlan nga mahigala sa Dios kay mato pa migsuon kay ang tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan, ang tanan nga nadungog sa atong Ginoong Kristo migsuon, ang tanan nga pagbulutan, ang tanan nga buot ipabuhat sa Dios migsuon, hallelujah. Kanato migsuon iyang gipahibalo migsuon sa matag usa kanato ato pag kini gipahibalo ko man kaninyo, hallelujah. Ang tanan migsuon nga sugo sa Dios, pagbulutan sa Dios migsuon iyang gipahibalo kanato migsuon, hallelujah. Walay iyang gililong tungod kay kita migsuon iyang gitawag nga iyang mga higala migsuon. Iya kita nga giisip nga iyang mga higala. Sama ba kanato migsuon kung adunay kitay mga higala nga atong kasaligan o suod nga mahigala, dili kita migsuon magaduha-duha sa pagsulti sa mga butang nga bisan pa og mga sikretong butang tali kanato migsuon, hallelujah. Tungod kay kita migsuon nagasalig man sa atong mga tinuod nga giilang nga mga higala migsuon. Maingon man usab ang atong Dios migsuon, kita gitawag niya mga higala ug mato pa ang tanan nga nadungog niya gikan sa Dios sa amahan, kini iyang gipahibalo kanato. Bersikulo 16, kamo wala magpili kanako hinanua ako mao ang nagpili kaninyo, hallelujah. Mato pa sa atong Ginoong Kristo sa iyang mga apostoles, kamo wala magpili kanako hinanua ako mao ang nagpili kaninyo. Mayong nasab kanato maigsoon, hallelujah. Wala kita nagpili sa Dios kundi ang Dios mao'y nagpili kanato. Kita iyang mga pinili, kita iyang mga tinawag maigsoon, kita nga iyang mga katawan. Praise God, hallelujah. Dili ang tanan tao maigsoon sa kalibutan pinili sa Dios. Dili ang tanang tao dinhi sa kalibutan maigsoon tinawag sa Dios. O dili ang tanang tao maigsoon dinhi sa kalibutan pagalawason sa Dios, kundi kato lamang maigsoon ang iyang mga pinili. Ug mato pa sa atong Ginoong Hesus dinhi sa bersikulo 16, kamo wala magpili kanako hinanua ako mao ang nagpili kaninyo. So dili maigsoon, hallelujah, kita mao'y nagpili sa Dios kundi unsa ka nato pagka malipayon maigsoon nga kita dai maigsoon iyang gipili maigsoon, hallelujah. Taliwala nga kita wala nagpili kaniya. Kay kung ang tawo maigsoon sa iyang kaugalingon maigsoon, hallelujah, kung siya dili pinili sa Dios, kung kita dili pinili sa Dios maigsoon, dili gid kita maigsoon makadangat diya sa Dios. Kay mudaog man maigsoon ang atong pagkatawhanon dinhi sa kalibutan nga mao'y magapasulabi maigsoon nga mao'y makapahilayo kanato maigsoon gikan sa Dios. Apan kung kita maigsoon pinili sa Dios, ang Dios magapaagi gyud usab maigsoon nga kita makadangat maigsoon nganha kaniya maigsoon kung kita iyang mga pinili. Og nagatudlo kanyo aron magapanglakaw kamo og magapamunga.
og magalungtad ang inyong mga bunga. Praise God. Mato pa sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga apostoles, kamo wala magpili kanako, no ako mao nagpili kaninyo og nagatudlo kaninyo aron magapanglakaw kamo o nagpamunga. Sa diyang nga gisugo niya migsuon ang iyang mga apostoles sa pagpanglakaw migsuon, sa pag-ibanghilyo migsuon, sa pagministeryo ug mato pa migsuon aron nga sila makapamunga migsuon. Ug mato pa og magalungtad ang inyong mga bunga. So kita karon ang bunga migsuon nga gisgutan sa atong Ginoong Hesus nga nagalungtad migsuon, pinaagi migsuon sa iyang mga apostoles, pinaagi sa mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo nga iyang gisugo sa iyang mga apostoles, ug pinaagi sa iyang mga apostoles usab nga nagapanglakaw sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pagministeryo sa pulong sa Dios, ug nga nagapamunga kini migsuon sa kaluwasan sa mga katawhan nga iyang mga pinili, ug mato pa og magalungtad ang inyong mga bunga. Hallelujah. Ang mga bunga diha sa pagpangalagad, ang mga bunga migsuon sa ilang pagministeryo migsuon nga nakadangat ang daghang mga linuwas, daghang mga kalag migsuon diha sa atong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo, nga mao kini migsuon mato pa kini nga magalungtad nga mao nga mga bunga, ang mga kalag sa iyang mga pinili mga katawhan migsuon, aron nga pinaagi sa akong ngalan igahatag kaniyo sa Amahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon kaniya. Mao kini ang pulong sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang mga apostoles, sa iyang matungnan. Bersikulo 17, katapusan migsuon, ang akong sugo kaninyo mao kini nga kinahanglan mahigugmaay kamo ang usa ug usa. Praise God. Katapusan migsuon, ang Dios migsuon nagapahinumdom kanila migsuon sa iyang sugo. Hallelujah. Nga mao gayud migsuon. Una, nga kinahanglan mahigugmaay kamo ang usa ug usa. Mayon usab kanato migsuon nga mga katawhan sa Dios karon, kitang iyang mga pinili, kitang mga Kristohanon, kitang mga anak sa Dios. Gisug kita sa Dios migsuon nga kinahanglan magigugmaay kita ang usa ug usa. Ang gugma mao'y magatabon sa kapid-an ka mga sala migsuon. Ang gugma migsuon mato pa mulaom sa tanang mga butang, motuo sa tanang mga butang. Ang gugma moantos migsuon. Mupailog migsuon. Hallelujah. Ang gugma wala gyud pagkatapos. Sa kung kita migsuon magigugmaay sama sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, kita makapabilin gyud diha kaniya migsuon. Hallelujah. Kaya ang atong Dios, siya migsuon ang mahigugmaon nga Dios. Siya ang Dios sa gugma migsuon. Sa kinahanglan usab kita migsuon, magmahigugmaon usab ingon nga iyang mga anak o iyang mga katawhan, kita ang mga Kristohanon, kita ang iyang mga linuwas, kita ang iyang iglesia. Kinahanglan nga ang atong gugma magapabilin kanunay dinhi kanato migsuon, atong hinumduman nga ang gugma migsuon mo'y magadugtong sa matag usa kanato migsuon. Pinaagi sa gugma migsuon mo kini ang gapos alang migsuon sa kalinaw, pakigdait sa usab usa sa iyang mga katawhan migsuon. Ang gugma sa Dios nga anaa kanato migsuon. Pinaagi siyang Espiritu Santo nga niya kanato migsuon, magapabilin ka ng maong gugma. Kaya ang bunga sa Espiritu Santo mao man usab ang gugma migsuon. Ang gugma, kalipay ug kalinaw nga gikan sa Dios migsuon, pinaagi siyang barang Espiritu Santo nga anaa kanato migsuon. Hallelujah. Daligon ang Dios migsuon sa mga pulong hinaut matag sa migsuon. Nakaambit na sa bugdugang mga butang espirituhanon, dugang pagdasig, dugang kaalam kabalo espirituhanon sa mga pulong karon nga atong ginatun-an migsuon sa sulat ni Apostol Juan sa 1 kapitulo 15, 1 paingon sa 17, ang naguluhan nga si Jesus ang tinuod nga tanom nga paras. Ang Dios magapanalangin kanang tanan. Dalagon ang Dios. Og daghang salamat.